and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. I only live to love you. Akong husband ha? Iyang kaayuhan ang akong gilantaw, Mamshi. So at least naman lang, iya unta ng pasalamatan o iyang gipaminaw, Mami. Labaw sa tanan, iyang gituman ang akong gusto nga mobiya siya ditong dapita. Pero, sige lang. Why kaso? But I know, one of these days, mupauli ra siya kalit dinhi og muluhod na ko, Mami. Aron magbalik ni. Utot niya! Hoy! Di apay pikat na ko, akong ipuna. Ay, si Dongdel muluhod og babay? Ay, never heard! Sumala, God. Atong dunas siya katubang nagpabuang-buang og sikit ni Dongdel sa unang mga adlaw. Di in love ba yun to si Dongdel. Pero, pagpakita gyud atong babayhana sa iyahang kanang una-unahon bitaw, nya sumaon sa gibuhat ni Dongdel. Di ba, gidispatsar lang dayon sa way pagbatig kahinugon? O nya, katong Polen nga filler kaayo ang kawilihan ni Dongdel. Ha? Mahinugon yung kahato niya nga ang plano mao man ang pagguba sa iyang mga damgo. Oy, buya! Hoy, hilom na, oy! Ikaw ba? Usa pagkani ako ang imuha o sa kagatos na. Ay, ngano bang ako man sang gi-share ni mo ang nahitabo sa duha, oy? Hoy, madam, mushare ka man ng istoryaha diri na ako udile. Ay, mahibalo rin hapon ko, ana. Nga dugot taon. Ay, magwa ko'y radar. Hilom, oy! Kanahan. Kana. Permanentihan ang imuhag mood kay sa kana hinana bitaw madam magkasinabot yung taana. Dauroy. Kana ba mo pahiyong ka ba? Smile madam di gwapa. Di gara sa da. Dauroy. Oh, ingon anak madam. Permanentihan ang imuhang mood. Di kay patasan na ita sa to mga tingog kay mura tag iring og iro. Be, magpalahi ta. Magkinanding ta kinabaw. Bitaw madam, atong suwayan ang kinabuhing husay ug malinahon ba? Pinaagi sa paghuy-huy aron way mga baho nga mga ugat. Nabot ka na magbaho diha, oy, chay. Alas man na nako, madam. Baho alas. Paghilam ay, tingsi ang dagway mo. Bulis ka wait ni mo. Nakapanaway. Be. Istoryahi ko glain, be. Ha? Istoryahi ko glain. Magstorya na sa tagaan. Istorya. Ay, rutong ilagag ilipante, ha? Sigbalik adto. Ay, bugat ning akong dugan. Oy, atong alsahang tabangan tong alsa na. Bugat ng kaya. Pagtarong, ha? Was nga nugwait ni mo. Oy, chay. Di nasag ko makatugog tarong, ani. Nga maguna-huna ba? Sa panagbuwag ni Del og Pulin. Ay, be ato tas teresta. Pagdalag man og soft drinks nga atong mahinahinayan og di mahinahinayan. Ay, hinahinayan naman paspasan. But na ko pasabot ba chay kalingawan na tong ukit. Sunod diris ha. Unya dada ang mani og soft drinks. Ikaw madam ba nanganad lagi ka sa. Ako na gihimo nimong komersyal, no? Additional yun sa kong sweldo, madam, ha? Oy. Oh, di ba laliming Ano, writer? Di ba laliming writer? Lima mo, magtibuo kag istorya si buhuna-huna. Kay, sige ha, makon mo pa istorya. Paghilom, oy. Additional. Pagpuyo, oy. Chay. Ang oras ay gadagan na. Yan na, sugdi na. Ay, sugda istorya. Sugod na. Okay, madam. Pero timan ang imuhang giingon, ha? Nga ang oras gadagan! Maong, ayaw kong baldaha kay diretso na ni akong istorya. Ay, sugdi na gani. Mao gani. Ane ni madam. Di hato'y manag-uyab. Pero mga tao yun ni madam, ha? Dili na ni katong ilipante o gang ilaga. Ikaw, po di mo manag-uyab. Uyab gayon ng imo. Inaana mo gina, basta way uyab, madam. May istoryahon na lang nato. Okay. Mao ni, di hato'y manag-uyab. Mga tao yun ni. Nag-date sila sa ilawom sa sanggutan. Lubi lang gihapan.
Aw, sa kalubihan. Ay, paminaw. Ado ba, puro man na lubi. Paminaw sa lang lagi. Ay, pagbuot diha. Kaya ako man ng istorya. Hala, sige. Oh, ay, pagbuot. Padayon. Ay, pagbuot. Aron dali tamhuman na akong istorya. Unsa man. Ako lang ng putlon. Ay, Ipadayon, gani. Lagi, Ayaw lagi, kong ha? pipitin. Wa ba ako sa mood ron, ha? Okay. Pabalik ka lagi mo modern, madam. Adi na kita atakoto batong istorya ha, madam. Kuya. Uy, ayo lagi kong barawa, madam. Kay maputol akong istorya. Sa kalubihan Sa gihapon. kalubihan de ito. Gina. Nya, nag-date ang usa ka man nag-uyab Oh, sa kalubihan gihapon. Pero this time, di na mga mananap, kundi di mga tao na. Mga tao na gid sila. Sige, Okay unya, yan. ato silang nganlag. Ako'y mo nga nila. Ha? Sige, ikay mag-cast. Ako'y hinga nila. Ha? Ako di istorya, ikay mag-cast. Oo, Ay. niya. Wa na, di na ako muswildo nimo, ha? Kaya ako'y naghinga Apil naman ka. nimo. Oh, ato silang nganlan. Kisa man. Nangayabang nagitaan. Okay, kisa man. Nganlan si Anton o si Pikta. Okay. Sugo Anton og Pikta. Ha? Unya Na. mo na to. Kinis Anton og Pikta, madam. Duha didto. Dito na. Maay kay pagkahimutang og lingkod sa punuan sa lube. Nga Hindi natumba. Ilawom sa lube nga gisanggutan. Nana, Kailan kinig yung sanggutan? lupit Kailan ba kang sanggutan? Ay, buot na mo. Nay mananagot babaw ba? O Oh. nana ba? Nya. Dayon. Nindot kayo ang gibati sa duha, madam. Og nagsugod na dayog kanang panumpaay silang duha ba? Next Oh, sa babae si Pikta. Si Pikta pag yun ang nag-una-una kinsa giganahan yung maayos iyang gugma ni Anton. Nya dayon misandig dayon sa abaga, dayong ingon sa tingog nga lami jud kay paminahon, madam ba? Uy. Ana Di unsa Dong man. Anton! Ikaw ang akong gihigugma ug ang akong tanan. Till death do us part yung tadong Anton na. Uy, ano na? Ana Murag na. iring mo. Agoy. Sweet ra kayo, Pikta. Nya tubag sa dayon ni Anton na kanang kuan. Unsay tubag? Unsa? Oo. Nya human gibira dayon hinay-hinay ni Anton si Pikta o gipasandig dayon siyang dugan. Sweet jud kayo, madam ba? Ano yun ba daw? Nya ingon dayon si Anton, day. Day Pikta, ako sad isaad nimo nga wa gyud koy laing higugmaon kun dili ikaw ra. Oh, Inaana dayon. Ya, Inaana dayon si Anton, madam. Tudlo dayon siya sa langit, ya dayon siya sumpay. Saksi gyud ang naa sa taas nga ikaw ra gyud og wa nay lain panakong higugmaon. Madam. ni ana gayon. Oh. Unya, Karon, madam. Kalit bitaw nagtubag ang manananggot nga diha day sa taas sa sanggutan atong higayunag na mati ra gyud nila. Do na di ay At namati. dihay nananggot. Dako kag tingog ang mingon ang manananggot. Ay, madam, ay. Oh. Hoy! Ayaw ko na yung apil-apil sa iyong kabuang, ha? Haskat lagi, madam. Lumbag dagas pigtag Antonay. Katawa. Katawa sa kong istorya ang karaan, madam. Daling na. Sa kong karaan istorya. Uy, ano magka-uy? Isiga ba lagi na yung mata, madam? Di ba nagkinatawan na yung mata? Inaunsa ka, uy! Hala! Naunsa ka, uy, madam? Sudipan ko, soft drink ako kiinom. Hatol yun sa pagtingog sa manananggot. Saan man to, madam, sa akong istorya, madam, nga nag-apil-apil mang manananggot. God, ang buto ta ipasabot ta ni Anton ba sa pagtudlo niya sa langit. Kaya ang Ginoo man, ang manananggot pa yun itubag. Hello, husto na, madam. Ay, palamig kitawa. Katawa, kalit na kapag-huyam, madam. Huyam lagi. Saan naman, madam? Saan mag-ibati mo diya? Kalain bagi kagkatawa kahit maghuyab. Oo. Biyaan taga, oy. Pagkaway klaro, di ko chay-chay, oy. Ang saan naman ni, oy. Ang sawag, eh. Ay, mga hanggaw. Asa naman ka, madam? Biyaan taga, ay. Asa ka? Suod ko siya.
Giduka ko pero adto ko CR. Kabaw sa ni mong paingnan, madam. Ay, Ano man? pagkatawan ako kahiha ba? Oh, ano man, madam? Akong sampot ni Hungaw. Unya, mura magnaidang palaban. Tanawin mo guwang. Tanawa. Bantay ka. Nga ang katawan niya sa dihan nakigatubang siya sa mga lumad nga atong gihatag panabang. Pinugos, di ba? Murag pinugos man. Na ay nagpaluyo nga kaya magkasakit sa iyang mga pahiyom. Gaw. Okay ka, gaw, kung ako siyang pagisultihan, kung tuwa na ta sa iyang bay? O sa ato bang isakaan ba? Kining think lang una ba? Ha? Una-una lang una. Siguro una sa dili pa ka muhimo og mga lakang. Panidi una ang iyang kondisyon. Kondisyon. Ay, tanawa. Naglantaw siya sa layong bukid. Oh. Nagpakaarong ingnon nga. Naglingaw sa iyang mga mata sa nindot nga view. Bisag ang tinuod, lahi ang sud sa una-una. Murag ingon lang gid na ana. Kabantay ko ana. Basta dili mo gusto nga namang ipamahin sa uban ang imong mga problema ba? Ana. Sin. Ay, Lin. hala. Gitawag takaw. Tanaw, ulo na. Kuya? Usoy, gipunayan ni mo glantaw diha gaw, ha? Kanang bungtod sa unahan. Tanawan ninyo. Wow! Moto ba mo kung moingon ko? Nga gusto nang ihatag sa mga lumad diri nako? Ha? Hmm. Ang usa man? Tungod silang kalipay nga ato silang gibalikan o gidadalasad og hinabang. Ako sila gipasalamatan. Pero gibalibahan ang tarong. Ako silang gipasabot kag atong pagtabang nila wa magkinahanglan og tugbang. Tungod kay nagagikan ka na sa atong kasing-kasing o sa mga sponsors nga mitampo sad. Kay gusto nga makatunol sad nila og kaayuhan. Ganiha ang uban luhaan in town nga mipadayag sa ilang mga pagdayeg sa atong misyon. So, happy ra ka, kuya? Kaayo gid lablab. Og pagpasalamat kay dako kung sundon mo ang ako mga lakang. Maman gani nga gisaad na ako sa akong kaugalingon. Nga dili na gid ko mobiya dinhi sa Davao tungod kay gusto ta kang unungan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!